Central Visayas. Ikaupat sa adunay pinakadaghang medal sa palarong pambansa. Oy, very good. Italya sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, nakuha sa Central Visayas ang ikaupat nga pwesto sa overall standing sa bago lang natapos nga palarong pambansa sa Agusan del Sur. Base sa opisyal nga medal tally sa Department of Education, nakatigom ang Central Visayas og 32 ka gold, 30 ka silver ug 44 ka bronze. Hugot ang panagsangka sa Region 7 sa ikaupat nga pwesto, kauban ang Western Visayas tungod kay usa lamang ka gold medal ang labaw. Mao na kining pinakataas nga nahuptan sa reyon, sukat pa sa 2018 nga palarong pambansa sa Vigan, Ilocos Sur, ug mulabaw usab sa ikapito nga pwesto nga nakuha niini sa miaging tuig sa Ilocos Norte. Bisan pa sa magbulag sa pipila ka mga syudad sa Negros Island, sama sa Dumaguete, Bayawan, Bai, sa Gihulngan, Kanlaon ug Tanhay, aron mahimong kabahin sa bagong delegasyon sa Negros Island region. Nakapakita gihapon og ligon nga performance ang Central Visayas. Nalabon usab diin ang iyap sa medal nga nakuha sa miaging tuig. Di nakatigom kini og 25 ka gold, 32 ka silver ug 52 ka bronze. Samtang nanguna sa kinadibukang medal tally ang National Capital Region nga dunay 21 ka Bulawan, 71 ka Pilak ug 71 ka bronze. Gisudan kini sa Calabarzon nga adunay 55 ka gold medal, 50 ka silver ug 60 ka bronze. Davao Region nga adunay 34 ka Bulawan, 32 ka Pilak ug 34 ka bronze. Samtang ana sa ikalimang pwesto ang Western Visayas nga adunay 31 ka gold, 36 ka Pilak ug 45 ka bronze medal. Mga katropa, alang sa mabahimsog sa Balawas, inumusan Thona Plus Gold alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.